Gihinganlan sa Commission on Elections kung COMELEC Region 7 ang mga area sa Central Visayas nga angay tutukan karong umaabot nga midterm elections tungod sa kainit sa political rivalry sa mga kandidato nga magpapili. During our initial coordinations with the members of the RGECC, ang pinaka-prevailing ragyod so far nga declare nila is on the intense political rivalry. Saysay sa Regional Director sa COMELEC 7, Attorney Francisco Pobe, nga Cebu ug Bohol na lang ang lakip sa Central Visayas tungod sa pag-umol sa Negros Island Region. Matud ni init ang kompetisyon sa politika sa Cebu City, Mandaue City, Cordova, Argao ug ang 4 distrito sa probinsya sa Sugbo. Samtang sa Bohol, gibantayan na nila ang 1 distrito sa probinsya. Aron sa malikayan ang conflict of interest sa mga trabahante sa COMELEC nga dunay paryente o koneksyon sa mga political aspirants nga miduso sa ilang COC, 20 sa ilang mga empleyado ang ilang gipang reassign sa laing mga buhatan. Kini alang sa pagpabilin sa kahapsay sa dagan sumaabot nga piniliay. But the movement should be done on a case-to-case basis. First, on ground of conflict of interest by reasons of relationship. Second is by reason of your conflict of interest by reason of your affinity to other personalities. And the last one is the issue on delicadeza. That is the glaring, not necessarily suspicion, but it's beyond suspicion of a glaring familiarity and influence over local government offices. Kasamtangan nga gipaabot pa sa buhatan ang lista sa official local candidates alang sa 2025 midterm elections. Awhag sab ni Pobe ngadto sa mga botante nga samtang duna pay taas nga panahon sa dili pa ang piniliay, sugdan na nilag tuon ang mga track record ug plataporma sa mga misangat sa ilang COC kay anaa sa ilang mga kamot ang kalampusan o ang kapakyas sa umaabot nga administrasyon. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.